Okay, usa ka malipayon ug maayong buntag sa tanan ato mga kaigsunan, mga kagalaan dinhi sa makasilianan sa Kamayog ug sa Pagalnga. Welcome sa programa Pamalandong sa Kabuntagon Cebu ug ako nga ginatimbaya ang tanan ng mga kaigsunan sa NCCDAC, sa fellowship, CCLTS, sa mga pangulo sa distrito, Pastor Clyde Putot, ang district pastor, maibuntag o sa tanan natong mga kaigsunan sa maabot nini nga lanog. O ato pasalamatan ng Ginoo o sa tanan sa iyang pagpadangat kanato nining laing buntag sa atong hinuman nga kinabuhi. Ato pasalamatan ng Ginoo sa kahayag sa adlaw nga ato karon nga nasinati o libre nga hangin nga atong gihanggap o ang atong nga palibot nga nindot kayo uban sa atong mga mahas kinabuhi nga karon ni buntaga naka-enjoy nini nga matahong mga kabuntagod o nini nga takna atong madunggan usab lain nga bag-o usab nga health tips may tungod ning usa ka tanom nga kumo na gihapon mga kagalaan nga naa sa to nga palibot o sa di patahingpit nga magpadayon atong pangayoon ang panlang sa Ginoo pinaagi sa magampo kita labing gamahanan og Dios nga magbubuhat sa tanang mabutang Dios nga mahigmaon nga tag-iya sa among kinabuhi ini nga matahong mga kabuntagon among giday ikaw pasalamatan sa imong kaluoy nga sa gihapon ikaw nagapadangat kanamo ning kabuntagon maminaw kami Ginoo karon sa mga mensahe sa may palawas Ginoo kini makatabang alang sa matong sa kanamo napatalinghog sa pag-alim sa mga balatian na masinati namo nga ang mga tanong mga imong gipatubo adunay katuyuan alang sa among kayuhan. Salamat sa tanan nga ikaw magapadayon sa uban kanamo sa malandong kami usab niya sa imong mga pulong pinagis balang kasulatan. Mga kamatuoran nga diin Ginoo mahimo namong giya sa among pagkinabuhi samtang nagapaabot kami sa imong pagbalik. Salamat sa pagtungog sa among magampo ug pasaylo Ginoo amo sa lang tanan kaya mo kini gipangayo ilaw man manawat pinagi ni Hesus ang bugtong luwas. Amen. Okay, atong hisgoton ring buntaga makikalaan mo kini nga tanong nga gitawag sa English snake weed, no? O niya sa ang scientific name niini Euphorbia hirta lin. O niya noon kini sa ato makikalaan mo ni sa gitawag kanang mangagaw or tawa-tawa. O mangagaw or tawa-tawa. Mo ni siya ang ato nga unang kasagaran unang pangitaon sa diya nga sakop sa atong pamilya, labi na sa mga kabataan, nga doon na hilanat, kay managanat kay basin niya dinggi. Pero mga kagalaan, kini siya, probe na po din siya nga tambal niya sa dinggi. Kaya daghan ang nakasinati nini, nakadagamdan sa kayuhan, nga nakasinati, yan ang klase sa problema. Unya agawas pa niya ng mga kagalaan, kini nga mangagaw or tawa-tawa, tambal po ni siya sa hubak or asma. So gawa sa hilanat o dinggi, asma pod, no? Tambal ni siya tawa-tawa. Unya gawas niya na tambal po ni sa ubo. Unya dunay problema sa pagkalibang, paggawa sa hugaw, tambal po ni siya. Og suol sa tiyan. Unya og dili mahilisan, may ni siya nga tambal. Kini nga mangagaw. Unya may po ni siya sa mga sakit-sakit sa panit. Labi na diha sa ato nga baaba doon na infection, tambal ni siya, kini mga agaw. Kanya, kung doon ay mga samad, may po ni siya nga tambal, kini mga agaw. Stops, yun local bleeding. May ni siya makapaundang sa dugo, sa samad. Kanya, gawas pa niya na, tambal po ni siya sa pinakan sa bitin. Uy, mana nga nindot ni, mga balita, mga kigalaan, tungkol kay karong panahon na, suma sa balita nga daghan ang nagawas ng mga bitin. Muna dito gani sa balay, naibitin dito na nagpuyo diha sa kilid sa koral. Manaluoy kay bitin pod kay gipatay po sa mga silingan. No, muna kuyo ang mga panahon naron, no, na mangawas ang mga bitin. Pero pasalamat kay dunay pwede ay in kaso og mapahitan tag bitin, na po na siya kanang ginang itawag mangagaw. No, antidote for snake bite. Manay makatabang ni nato kini mga tanom nagnubo sa ato nga palibot nga gipaturok sa Ginoo. Unya gawas pa niya na ang mga gaw tambal po ni siya sa lain-laing klase sa sakit sa mata, sore eyes, sa diha imong mabatyag ng mga
ma-irritate ang imong mata unya naay gitawag og kanang mga katarak. No bisan unsa, in general eye disease tambal kining tawa-tawa or mangagaw. Pangutana unsaon na to pag-apply kining tawa-tawa nga mahimong tambal. No dinhi suma sa pagtuon sa gihatag nga instruction nini usa ka Indian doctor nga si Dr. J.C. Korean. Dinhi ang juice niya sa tanom gamiton siya alang sa kanang acute abdominal pains. Sakit sa tiyan, juice. So, kung saan siya pag-juice, natay blender mga kagalaan, blend na to ni siya para mapino, unya katong pino, ano to, imo tong pigaon, makuha ng juice diha, niya tambal siya sa soul sa tiyan. Gawas pa niya na, ang gamito ni ini, nga tanom, whole plant. No? So, but pasabot, gikan sa iyang gamot, ugat, padong sa iyang tanan, no? Tapos bulak man ang gamiton nga parte sa lawas tibok nga tanom. Gawas ba niya no ang imong pabukalan ang tanom maay siya sa sakit-sakit sa mga sa panit labi na katong ugang nga tanom no imong paughon na siya o imong lapuan amay na siyang tambal sa sakit-sakit sa panit. O niya ang iya presko nga tanom kanang lunhaw nagikan pa nimo pag-ibot imo na puan imo i-gargle ang katong linapuan, imo pabukalan so sa 15 minutos, tambal na siya sa infection sa baba. Unya, sunod, ang crush ano niya nga dahon, yung gidok-dok nga dahon, imo nang i-apply sa katong affected parts sa imong lawas aron sa kasong na isamad, imo na ihampol ito. So, ma-stop ang iyang pagdugo. Unya, ang gamot niya na, the root is said to be good for snake bites. No, ang iya daing ugat ay ang gamot mo na siya tambal, maayong tambal alang sa pinakan sa pitin. O niya katapusan ni mga kagalaan, ang ihang the milky juice, no kanabit ang iyang gatas, imo nang ipatulo sa mata, bisan sa imong gibati sa mata, imo nang gamiton kana siya makatabang sa pag-alim. So muna siya ang mga benepisyo nga ato makuha nini nga klase sa sagbot ra magini, no? Nanay sa atong garden ato man ibton kay kanang makompetensya man ni sa atong gitanom nga mga utanon so munang atong ibton pero nindot siya atong alagaan kay makatabang nato panahon sa mga dunay balatian. So muna siya ang atong pasalamatan sa Ginoo ang mga kinayahan nga iyang gipatubo doon na siya purpose dunay katuyuan alang sa atong kayuhan, no? So muna ang gamay nga impormasyon nga atong ikadugang sa atong nasayran nga kini nga mangagaw sa atong nibaw ang tambal ni siya sa hilanat o sa dinggi. Apan na dinhi gidugang nga mga masakit nga pwede matambalan nini nga klase sa sagbot. So dalay gud kay Ginoo sa iyang paghatag niini nga mga tanom o pinaagi usab sa pagtuon sa mga batid nga mga tawo nga naghatagan pug kaalam sa Ginoo sa pagsusi nga kini yung mga tanom nga nasa atong palibot dako nagitabang alang sa atong kayuhan. Natural na pamaagis pagtambal nara sa atong palibot. So, salamat mga kaigalaan sa inyong pagpatalinghog ug manghinaot mi nga sa sunod higayon ato gyapon mapatalinghogan ang inyong pagpaminaw sa mapatalinghogan ang mga health tips, no? Unya ang inyong panahon among gipasalamatan sa pagpatalinghog alang sa kayuhan sa matag usa. So, dilang kutob o kini yung alagad, Brother Jesse Atwil. May buntag.